Samtang sa laing bahin, aritas to mga issues, mga suking tigpaminaw, atong gituki kagahapon ang tanimbala o ato mga higalang gipaadtuan ni Idol Tweety sa Mactan, Cebu International Airport. Ang isyu mga higala sa tanimbala, unya wa ko mangutana sa daghan pagyod niya detalyado nga pakisusi sa tanan-tanan. Kay tungod gusto ko nga ako mahinabi una katong maong babae mga kaigalaan niya maoy nakuhaan allegedly ining bala. So ang akong pangutana lang kagahapon more on ang pag-implementar kay panahon ni Presidente Rodrigo Duterte na sulbad man ang problema sa tanimbala sa airport. Straight to the point. Ngano man ni karon nga nabalik man ni ron? Straight to the point. Ato ning pagtagad mahigala kay kung kahinumdum ta real talk ning ato kaning tanimbala anomaly. Grabe ni panahon ni Noynoy Aquino, purya tandog ni President Noynoy Aquino, with due respect niya. Kadto si Pinoy, maayo man tong tao, no, with due respect niya. But sa iyang leadership, isip, ligon ba nga leader nga unta, magkasulbad ato mga problema hawa, masulbad to niya. Kulting grabiha tong problema ha sa airport. Liman ka mahigala sa report, 6,000 cases to. Ang na-report sa newspaper, mga higala, 1,200 ang na-report. Pero kinabuhi na ha. Matag-usa na, dunay kinabuhing kaugalingon, dunay pamilya, nagtinarong ka na sa panginabuhi. Ugunya, matod pa, nasakpan tanimbala, laglag bala diha sa airport. Pag-abot ni Duterte, nasulbad ka ng problema ha. Karon na balik, mga suking tigpaminaw. Sa buwan lang sa March, 3 ka buok, tanimbala sa NAIA dito sa Ninoy Aquino International Airport. Usa ka tanimbala mahigala dito sa Clark Airport. Karon ni apo dinhi sa Sugbo Mactan, Cebu International Airport. Straight to the point.